DXDC, RadyoMaN Report. There is beauty amidst the diverse culture. Kanaambot pamatud-an sa 11 ka-authentic Hiyas sa Kadayawan 2024. Atol sa media presentation atong August 3, 2024, formal nga gisa publiko ang 11 ka mga kandidata nga maoy mo presenta sa ilahang mga tribo nga mao ang Ata, Bagobo Klata, Bagobo Tagabawa, Matigsalog, Obo Manobo, Iranon, Kagan, Maguindanawon, Maranao, Sama ug Tausug. Lain-laing advokasya ang ilang gipresenta apan ang tanan pareho og tinguha nga mauli ang korona aron may panghambog ang kanindot sa matag tradisyon ug kultura. Himuong usab sa mga tribo nga oportunidad ug plataporma ang maong kompetisyon aron awhagon ang katawhan nga undangon na ang diskriminasyon sama sa pagsaway sa mga lumad ug pagsulting terorista ang tanang mga Muslim. Gani na hinabi sa DXDC argument about si Rania Guaman, usa ka Maguindanawon. Mihatag kini og komento kalabot sa diskriminasyon dili lamang sa tribo kung dili lakip na ang mga giatubang sa kababayen-an karon. Sama na lang ni atong viral boxer sa Algeria nga gibatikos human gipasangin lang usa ka transgender. Very important to take care of our words because it really has like a great impact on someone, especially that you don't know the person personally and you're just seeing them on internet. No one has the right to throw some harsh word or hate comment to someone. Just spread kindness. Samtang kahinumduman nga ang tribo sa Bagobo Klata mao'y nakadaog sa Hiyas sa Kadayawan 2023. Ilaha ba kahagihapon ang korona karong tuiga. Kana mga kasama ang atangi sa DXDC 601 RMN Davao Kadayawan 2024 special coverage sa Coronation Night karong August 16, 2024 sa gabi. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.